Aron paglikay sa heavy traffic kung adunay maaberya nga sakyanan ilabi na dagkong truck sa Cebu South Coastal Road, plano karon sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang pagbuhat og zipper lane sa SRP Viaduct. Makig-alayon ang CCTO sa Department of Public Works and Highways kun DPWH alang sa maong zipper lane. Discovered that there's a feature in the viaduct bridge that allows us to put a zipper lane. There's a detachable center line. Ang tawag na mo ana sa amuang parlance is a turtle ano sa isumpay ato. Mura siya it's made of cement, but you will put it on the center to put a separator. So kana say every 300 meters and another 300 meters, it can be detached sa whole viaduct bridge. Muabag sab sa CCTO ang Cebu Cordova Link Expressway Corporation kung CCLEC pinaagi sa on-standby nga towing services sa ilang sister company para makaresponde dayon sa mga maguba nga sakyanan. Kini aron dili na masubli ang nahitabo sa niaging Pebrero nga naabtan og kapin 9 ka oras usap pa nato ang naguba nga trailer truck nga nakamugna og grabing kahuot sa traffic. Following the direction of Mayor Mike nga naman siya mantra karon nga never again anywhere in Cebu City nga naingon nato nga gravity sa traffic just because of one vehicle being disabled. Mao na nga we are now making our lines open, putting negotiations on the table for private companies to offer their services to the city, especially during those times. But we are now purchasing a mega tow truck for all 5 sectors ato ang city. Gipasabot sa CCTO Assistant Head nga dili kini libre og duna gihapoy towing fee nga mabayran ang mga magub-an sa dalan. Sa kasamtangan ang CCTO adunay 2 ka mega tow truck nga magamit alang sa SUV apan plano pa kini nila nga pun-an alang sa mas dagkong mga sakyanan ug truck. Giklaro ni Hungoy nga ubos sa City Ordinance No. 718 o ang Prohibition Against Disabled Vehicles mo-authorize kini sa CCTO nga ito ang mga ma-disable nga sakyanan pagdikay sa traffic congestion. Mahimo sab mag-atubang o penalty ang driver tungod sa pag-obstruct sa dagan sa trapiko. There's a penalty. What the board made right now is that every hour thereof that it stays on the street, there's a corresponding penalty of 1,000 pesos. So, ang among gibuhat karon na among mohangi usad nato nga kami na lang mo'y mubiraan na naa sila'y private contractor nga makabira, pero kung peak hours na gali siya, we are left with no choice but to impose our authority and to assure nga wala gi obstruction sa ato ang mga kadalanan. Magpulong pa ang CCTO ug Cebu City Council kabahin sa pagbuhat og Memorandum of Agreement para makakuha og services sa CCLEC. Kini si Joanne Clarice Espinosa, CITU Comintern alang sa MyTV Cebu.